Good morning. Dili na lang ko mukuha og insurance Kay na naman ko insurance sa among company. Yes. Tinuod jud na kay kadaghanan karon sa mga company ang ilang mga empleyado ila na jud paapilon og insurance. Sakto kaayo na siya. Kaso lang mas maayo jud nga naa ka insurance na personal. Kay kung mawala na ka sa company, mawala na pud ang imong insurance. Unya, kung dili na ka connected sa company, wala na ka makuha nga insurance nila. Unya paapilon ba yata og bayad sa kumpanya sa atong insurance nga tawagon nila og company's insurance. Kay sa tanan man na nga empleyado, unya kung mawala na ta sa company, dili naman lagi ta makagamit ana kay dili naman ta connected nila. Mao ayaw na og pagduha-duha og kuha og insurance para sa imong self or sa imong pamilya. Mintras nga naa pa ka trabaho nga makabayad pa ka sa premium, kay kung mawala na ka trabaho una pa ka mokuha og insurance. Awahin na jud ang tanan. Kay maglisod naman ka og bayad sa premium kay wala naman kay income nga makabayad sa insurance. Mao karon na ang the best time nga magkuha ka og insurance mintras naa pa kay trabaho, nga naa pa kay income nga ikabayad sa premium nga imong kuhaon nga insurance. So comment lang og thank you for watching. Bye.